Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Siano. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpuk Rakasa. Kaya ang atong magtatampo si Siano. Kaya akong problema, bayan na sa akong asawa nga in love kayo na ako. Aron ninyo yung masabtan ng tanan, inuwaan ni pagsugod ang mga nahitabo. Tell me now to just walk away. See your lungs are of your past. Tell me to stay, not another day. I should have known it would never last. But don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now and for all of my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you. Sorry kay. Murag gutom ako dito. Nakalimut ko sa ubang mga lyrics na to. Okay na kayo? Unsa? Kamu, umuwi ka sulti? Ako si Chief Odsrak. Sagasa ni pa doon, Chief Odsrak. Okay na kayo nako. Okay na kayo? Kamu? Magkumpulis. Patrolman si ano, akasar, reporting for duty, sir. Oh. Okay. Kayo yun. Thank you, sir. Bagong pulis na to. Oo siya. Ikaw tong bagong pulis, no? Nasahin ako din sa akong presinto. Saman. Yes, sir. Adis! Yes, sir. Kana. Very good. Unsay primerong assignment ako, sir? Kayo'y buhat ang kapulisan din sa akong departamento. Minos ko kayong krimen sa akong dapit ko taon sa akong teritoryo. Dakong isla ning Camotes Island. Wa kay patay din mga butan mga tao din. Gusto rin ba na ako kanang aksyon do, sir ba? Oo ba? Mga ba? Gusto ka kaksyon patrolman. Siano Zakar? Yes, sir. Gusto ko ma-apply na yun sa personal ang akong rigid na training sa pagkapulis ba. Mas labing maayo. Siano Zakar? May narunaan ka na ba, sir, nga bagong i-assign ako din ni Chief Ojirax? Kuan kining si Chief Ojira sumingon. Oo, yan. Oh, ang imong pahiyom... Ay, pamina sa. Ha? Doon na kayo ko kuan mo, sayo mo. Doon na. Sir, ang imong pahiyom, Chief Saban. Ojirax, murag Ko sa. Murag smile ba ko? Bangag sa lubot. Okay, ni kumati kayo ni. Sa kabag-una kong police officer, pero yataga na ikong misyon sa mga hipi ni Chief Ojirax. Magamit ko tayo nga kung nakatunan sa pag-eskwela, pero aksyon ko kalibo nga nita. Iyang ipapanidaan ko ang usa ka babae nga nag-eskwela sa college ng Dapita. Hindi ko nuangan o magitar ba kayo? O yung ipa-under surveillance na ko. Doon ko sa kulan. Kamantoy mo na. Mao din na ilang eskwelahan. Dagan kay mga estudyante, no? Tanaon og susihon ko ang picture ni Jean Kebe nga gihatag ni Chief Ojirax. Yan na. Din ni babayanan. Pulbita. Kwapa. Pero, malita ko na ako sa. Murag mangit sa og iring. Susihon ako palipot, be. Unang na siyang pagsunod-sunod ako, bugay. Uy. Unang na ko to. Kanabayanan mo na. Dili ko. Ha? May mo ba ka? Sa mukha na kay kunin mo ba? Dili mo. Ayaw ko kunin tilagi. Ay. Ikunitan mo niya. Panahan. Nganlan og bukat. Maldito rin ako na. Murag adoy-adoy. Buhi ko pa! Dili. Buhi ilagi ko! Di sila kabantayan ako nga polis ko kay. Kapoy mo! Nagsibilyan mo lang. Kunin Mary! Pagalingon akong motor nga ako gigamit. Dili ko ganahan mo. Hawa na mo na Panidan na lang ko sinabi. Masa ba man gusto? Ikaw, Unsa? may disco karong gabi sa lungsod. Gusto kong nakakaman ako. Di ko. Ay makabaliban ako din ki. Sayod ka na. Nalimod ka sa akong pamilya ha. Powerful ining dapita. Nalimod ka? Powerful og ilok.
Anong resulti mo gana? Kay baho kay kag ilok. Bako, day. Nay, taparos. Kisa ganing misagang sa akong taparos ni... Inibihana, kisa. Ang babae, minamahal. Hindi sinasaktan. Oh, my hero. Recorded by X Thunder Gaming. Mura kong si Ruben Padilla ato ni gayon na. Abtik na ko na sa nga pagsagpa ni Bugart nga itong Jinky. Unya to. Palihog. Ayaw na pati ang babaeng gwapa. Nano? Kung niladog na ako nga babae, pwede napatan? Dili, sad. Ayaw ka rin mo sa panultiyo nga nagkanayon. Ayaw buhata sa uban ang dili mo gustong buhato niya ni mo. Yawa, no? Wow, biblical, gentleman. O Wow. di ay, ha? May kumusapa rin po! Nasakak! Pumsukto! Nasakak! Nasakak! Isagang? Usap po na yan. Arari mo na gipagaw ka mo ta! Ito rin lagi ko usap pa ko mo. Oh, di usap na ko. Ha? Da, Mayra, tagam na kabugay. Ay. Sana, ha? Sa sunod ha, magbinutan na. Ha? Kay kung dili, na. Saan mo mo? Oh, tuli ko ka. Sige! Kaya hanto nun, papakituloy. Wala siya tuli niya maghinambog. Ke? Musibat na lang ako og mabalik sa presento pero nagpahatod man ako sa Jinky silang bahay. Bisag kayo sa kong motor. Kunya. Okay na ka dito akong luyo, Miss Jinky. Okay kayo. Humot kay ka nga akong gigakos. Kuan, Shano, Miss Shano. Shano, asakar ang ako pangan. Hala, bagay kayo nga akong pangan. Sa imong apelyedo, Shinky Azakar. Ha? Brand na itong pagkatao siya, no? Dili ko gusto daghang atik. Miss Jinky, kulan. Ikan karon, ikaw na akong boyfriend. Boyfriend. As in, higalang lalaki. Dili, uy, uyab, good. Miss, wapara magkumakuskuhay ko yun. Dahil, paguryo-guryo pa ka. Di, manggod. Ang kuan ba? Bango, kuan, dahil ka ka ng bangaon, dahil ka. Di mo. Ayaw ka malaka. Tudluan ti ka. Sprikitik. Gikan karon, Jinky na lang itawag na ko, ha? Og Shano na lang sa akong itawag nimo, okay? Okay. Uy. Okay. Okay, sige ha. Ay, liko niya sa tuo. Mao na ang amua diha. Dali. Dayon sa amo siya, no? Ipaila-ila ti ka sa akong parents. No, ayaw lang, Jinky. Daghan pa kay kuglak ka, ron? Mao ba? Daghan pa mong kugbuhaton, God. Oh, wala goodbye kiss? Kisa sa akong aping, una ka mulakaw. Sige nga. Anak man ang uyab, na ikis-kiss. Sige. Piliyo ka ha, sa lips ko ni mo gikisan. Milingi mo kakalit. Ay, Unsay pasabot ani ato nakitaan? Ha? mana, aday ka diha, ma? Akong uyab, ma, si Shano. Hoy, lalaki, imong gihagkan ang kamot sa akong anak. Pakaste ning akong anak ha. Kung dili ka gustong ipapriso ka sa akong bana. Anong sabaw mo din eh? Ha? Chip, Jirox, hippie. Nalagi ka din eh. Atis! Sige. Nalagi ka din, sir. O, natural. Kaya ako may bana. Sige. Sengan. Conservative kay ning ako ang pamilya. Ha? O kay mo gihag ka ng among anak nga si Jinky Pes. Pakasli siya sa labing daling brown. Ganahan ko, ano? Bangag sa ilong. Ganahan siya, ha? Ganahan ko. Pagkasli ang among anak. Pakasal ka, dili kay... Recorded by X Thunder Gaming. Tuod man ipakaslan din ako og dito sa simbahan o ni nahitabo. Di anagit na sa simbahan siya, no? Ug makasal na gyud ta. Kining husto ka na itong gibuhat, Jinky. Gikisan ra man ang tatika pero ipakasal man dayon ta. Ayaw ka balaka. Uyaw man sa kasal. Imo naman akong lawas o talag. Mura mang dramang Lovers in Plaza. Aduna by forever? Sa lagi nga ni. Jack!
Dili ka ni shotgun wedding eh. Pagandam na kay andam ng pari. Ready na diha. Kaysa ba Dili na sa shotgun ready. Oh, Kaysa ba sa lalaking di makagusto na yung mga wapa ka mag-ayo, pero Awa na pero basta kay maunan ni. mas prikiti. Ako si Parikoy. Ako ang mukasal ninyo. Oh, kining, pari ka mag-play o parikoy lang ka? Pari ko. Koy man ang akong pangaan, maong Parikoy. Sugi na parikoy. Excited na ko sa kumbate unya sa mong honeymoon. Parikoy. Dali-dali. Gamay parikoy. Dre, pwede ko manala nato ipadayon ni kay nakalitan ko ni oy. Paspas kay mga panghitabo. Ako sa ning una-unahon ka ha? No. Bad na. Kung ungwa pa, lain na sang TF. Unsay TF Dre? TF, talin pigod. Dahil lang sa ilong. Alan Free. Ikaw, babay. Andam ka bang mahimong kapikas kinabuhi? Sa lalaki nga kasakit o kalipay? Audrey. Tiwasa una ko, pari ko. Audrey. Akong balikon. Ikaw, babay. Andam ka bang mahimong kapikas kinabuhi ng lalaki, ha? Sa kasakit o kalipay? Audrey. Ikaw sa lalaki, andam ka bang mahimong kapikas kinabuhi ng bayhana? Sa kasakit o kalipay? Pula Gidri. Dili ikaw babae akong gibutan, ha? Kung dili kining laki, sa ikaw ang gibutan. Sorry Dri. Sorry, doon lang ko ginawa. Ako pare, ano ba ito? Lalaki. Tubag, lalaki. Hoy, lalaki! Tubag na yun, oy, kung di ka gusto ipapriso ka sa kumbana. Oy! Utsrak ni do, ha? Mubaliban gali ka ron do. Bukak ng itog ni mo ron do. Bye ka. Padre. Sugot na lang ko. Aron dili mabuok na kong itlog. Bangat Nga, sa ilo. Muna ko problema ron. Kalit kayo upas pa sa mga panghitabo. Akasal gud mi. Usa may bato na ko ning ako asawa ay. Buwagan kanina ako. Ug maunay ako forever. Mangitsa na ba ni og iring ko masuko? Kung kami pasultiho no saman. Si ano? Ate Pres? Okay, ang sender na karong adlaw. Si Siano Ate Pres. Siano. Kani Siano Ate Pres nakauyab lagi taon siya kanang murag Ahat. ahat siya murag. Yes, mas kamot. Pagkis kamot ra gali Ate Pres. Wa na. Nya papa sa kay ako si kuya mo kayo. Pujira. Si Jirak. Priso na. Excuse sa kamot mo na. Paitag pakasal kita yan siya Ate Pres. Sugot lang gyud taon siya kuyawan man. Ano yung problema nga murag shotgun wedding ba Ate Pres ba? Nakasal gyud mi, unsa may bahaton ko niya akong asawa, bogan ka ko ni. Mauna niya akong forever, mangita laro ko mangitsar ba ning iring ini masuna. Na, Ilan. na, sa man niya. Kasal naman sila. Kinsa ni kaagid daw, bro? Kasal naman na, uy. Kasal din naman na. Aw, kung dagal ka kwarta, ipanol nimo. Nagay na daw. Ipanol na nimo kay kuan, okay ra. Pero sa pagkakaroon Ate Pres, wala sa dong siya no. Oh, guntala ko na, mausabi ay. Lamang siya. Wala lagi. Tis tao dong. Basing makuan lang na. Habam, ay ikaw bombi, ari babi. Mami na kay asawa niya dong, babating niya dong. Dili ko ka imagine gulya, dili ko ka pamalandong kung unsa siya ka sayon nga pagkababay kay igor gani siya. Pero ningon mo siya, my hero. Tigikulata mo siya siyang boyfriend dito sa eskwelahan. Hero ko na niya mo itong paghatod. Pagkisuno na niya una mulakaw. Mo ito nakitaan sa ginikanan. Nikis Yung ka siya ba, pagdahom nga iyadi ang dako-dako maro may amahan. Ah. No. Katong akong istorya dire nga sa panahon sa kakaraanan na minyo ang iyang apuhan kaya nakitaan nga ni gunit sa kamot. Maura na bam. Oh, panahon sa katigwangan, panahon sa mga inunta ari dito siguro deres mga 1939 anak, 1920. late 30s or early 40s. 40s. Bayad yan, ha? Magunitan galin ko kamot ipakasal mo to na minyo gid sa kahat. Grabe kita Karon na bam no. kaniya kay kikisan man jud kuno. Niya kamot. Kasal, eh? Unya nang tanar ba sa iyang buwagan mo na iyang forever. Kung ari ka dire sa New Testament Marcos 10 verse 9. Busa dili angay bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Kini nga ako baning buwagan. Kay uga ato ka sa Old Testament dito sa Genesis, gingon naman dito nga mobiya lagi ang laki sa amang inahan, uipon sa asawa sila usana. Unya develop pa gyud gipaligon, gipalawman pa gyud Ginoong Hesus sa New Testament. Nga dili angay bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Karon Karon, tama.
sa kadali sa panghitabo, ningon ko to ang pare nga unsa man nga pagkasalingon siya nga dire pwede ko ugma na lang ako sa ningon naon. Ningon sa pare lain na sa talent fee ugma. Ningon man sa Pera dito. ningon man sa Pera, ginahan. pare. Lawyer to bangko. Pando na dia na. Oh, yung sa umahan mo ito. Ana ba mo ningon sa dai dili ka ni shotgun wedding. Shotgun wedding to. Muna nga akong pangutana, naminyo naman mo karon yang imong ikuan nga maldita di kuno ng bayhanang akong pangutana diha kanang Siya no? unsay imong gibati karon tungod kay sa kadali sa panahon wa para ba sa kaagi ug uyab doon na ba siya gugma? Bitaw. Angay siyang malipay nga naminyo sa Tundlares. Excuse me. Guwapa mga babay matod pa pero mao lagi may pagkamaldita. Maldita. Doon na ba kay gugma nga gibati diha sir zero na nato kat policeman. Ah, sir. Sir na ba Sir kay siya ubod. Ang father mo siya ubod. Sir, kana na ba kay gugma nga gibati diha kay pananglitan og wa kay gugma nga gibati karon magunsa man kagwapa nang babayan na unya anak pag yun sa imong dako-dako anak pag yun sa imong chief. Basta gwapa, ako gusto ko kay may gugman niya, oy, basta ako pa anak. Bitaw. Tunan man gubang bam. Ya, Bas- masindot kung gwapa imong kuyog-kuyog eh. Sa Basin oo. Kay alimuot kay nang may hapak Uyag. ko. Nawayon ba ya? Nawayon kay Pedro. Unsa Na ba mga unya ba kay gusto may hapak ko. Baan ko eh. Unsa? Ako ko na dukot. Kanang mga on ko yung ilan ko na mga on ko sa labisa. Kamayo biya pakos ka. Ayaw ano eh. Ayaw ano. Kinino itong itambagan ko lihat. Mga dakong tao, gini kay opisyalis, mas chief of police niya siya sa bagong police. Chief of police. Oh. Kanang na ang sa ako nang gingon sir, what problema ang inyong may ibang na magpatambal ro diri wa taon sa lay kwarta, wa kapalit og bugas, wa kapalit og tambal. Kanang iyang problema ano niya, naa ba siya gugma? Mao ni gugma. Oh. Ang babae na gugma na yun niya. Nabis dagan ba sila kwarta bam? Gwapo sa tingin ni kayong pulisa. Gwapo, Oh, ingon ang babae, oh my hero. Kay gikulatan kay Mura ko doktor ko bam, kanang pulisa. Murag bampina. Ayaw ba? Berturko, itsura dili berturko pala o tanganan. Katong bungutol pa kay kamo pa, mura yung turko ato mo no. Oh, tawgon ko atong bidges, nga sila pa ko sa Yoses. Oh, tawgon ko bidges niya mo. Suod ko sa kanang mga mall. Na kakuha ka itong panahon na sa 1970s, doon naman ito pelikula nga Jesus Superstar. Ingon, tanaw sa kanil, ibaw ka itong, katabi itong white gold nga pamasunog, itong daan. Katong dito lagi. Sa luwi mo, pero na, sa amin, napihapitan ang bumbong sa amin. Wala, Jesus Christ. Ano na mga tindira? Wala kayo bang mabayot ko? Igis. Ha? Wala ko kag igis. Murag bidges. Blan-blan, masarap kong bungot nila. Nga kong buhok tagas. Katong magsugod ko di mo sa tuwan, katong pabungot ka. Ngayon kay kato. Akong tanaw na Arabo. Mura lagi rabo mo sa una panahon. Arabo. Karon, Wala naman tayo Timo Press. Mao na lang to answer. Kung naabay gugma, kayo mingon kag sa inyong kahimtang, maayo man yung kahimtang kay professional ka, chief of police ang mong ugangan, ang problema na nga, doon na ba niya gugma nga moturok sa inyong kasing-kasing sa inyong relasyon kay, pinalit ka nagway gugma, pero basi matunan na mo, sir. Mao na. Mahala na sir. Oh, Mahala na mo sawa. Basig ikaw mo yung makapagutan mo asawa nga maldita. Oo. Basig panahon na nga mahilot na kinaya sa imong asawa, sir, no? Salamat pa pinakatay kung ito naman, no? Kung ako ang pasultihan.